Sagudayan nga ti surat, pakasalitaan ni Nelson nga napoluan, ti pangapatan. Dear Manong Nemi. Limne ken jay init nga nalawag pay laeng manong idi malpaskon nga magaitan dagiti nasken nga gaitak dito taltado. Agawid akon manong. Imbag ta adda pangapatan, adda pagsyurkatan nga pagnaan. Kinamang ko nga ron dito nga pangapatan manong Nemi nga adda iti nagbaitan dagiti kaprutasan da tatabaldo. Awan dato nga pangapatan, maglikawak. Makarabi una yun, makadalo nagsadya balay na kung nagtinakim ko. Baga, tadareto nga pangapatan. Ay, makapagnatidwa nga tao. Makapagnamat ka diti karison uno ulnas. Baga ata, ipalubos ni Tata Baldo nga mangapat kam dito. Iri matag nga akon, manong Nemi ti kaprutasan, iti ayan digiti Chico. Tiyempo idi manong Nemi ti Chico. Dubo nga na. Di pa nga mabaling nga burasan. Di kumita, iti baba sirok dagiti Chico. Nagsayang di kita naragragragan. Pimidudak ti maysa manong Nemi, mabalin pa lang dito. Dadya parte ng adadadaal na, di mo nga kangkanan. Ngayon dito gudwa na, maya. Nagpidutak manong Nemi. Yung nakarga kiti bulsa, ore na napagpag ti duwa nga bulsa ti shirt ko. Sa ako intuloyan manong Nemi tinagawid, iti makaruwarak manong Nemi, iti kaprutasan, iti ayan ti pangapatan. Nadda ni Minyang dati lumayang. Ito'y piti-piti ko na daduma, mungkalawid ko na daduma, ang eng ko na daduma. Hey, balasan ko! Walasan ko kunakta. Muna taon na tayo. Walunan sa pala. Agkasadar na kini ni Karen nga inauding anak mi. Kini Marisa nga asawa. Di ka mabuteng. Sip nga din. Kahit kan. Hoy! Ikaw kayang Tata Baldo. Loko ka nga siyak ni Baldo. Tata Baldo. Siyak ni Tatam nga Nelson. Ti Tata Baldo, aking ko ka dito kaprutasan. Kawit kan. Damang rape king ka dito, loko. Rape? Rape? Loko na gito, ay kami nun. Di na ka mong aywanan di kita naganak kang gaya. Ang ka lang aro din, tila na pampapanam. Ang. Wala, kawit kan. Umayan, tayo tulad ka. Wala tayo malausak di balayo. Kaya, toyak. Ano, brand dito, Galak, ti Chico. Ya, po, kaya. Ikang kalatan, tagawit kan. Ano tagigamam? Ano ilang-lagad mo? Kita man. Loko to yung puspuro. Loko, dalagado king kat puspuro. Apay pagayayaman na kat puspuro, ya. Mati mo, kaya. Alamang tadak ko, Ti Chico, itad mo kanyak tapos puro. Nang tadak ti dua. Manong Nemi nawat na. Muti nga tapos puro na. Nagyan na. Ha? Kinaman? Kinpakita na nga ugam nagyan na. Lukot to yan. Nangin pa naman tinagyan na. Siguro, napamo, mayat na buyaan na ka. Apoy. Naglogo kan. Alam, magan. Ito, nagas ka di balayo. Umagan! Kinibin ko manong Nemi pagtisimuro. Pari Tomas, dati na yang na nakitak sa diya, ungto ti kapurtasan na Tata Baldo, nakagimpa ti puspuro. Sura ka to. Sadya ka. Pari Nelson, balog na dato anak mi. Hanyo palubos nga, agigam ti puspuro. Abay mat kami nga nakagabalin ti puspuro, ti anak mo nga ni Hingyeng. Ha? Sita. Awam nagyan na kita. Itanrantak na ko nga iwarang. Takargat na tagala puspuro. Nung makalalaki ti kahanan, awan nagyan na. So,
Kasi naman rin ako, agsapol ti palito. Ibagbaga na ita nga nakapinpitas ka mga kiras. Baka aksyon na lang, Mang Nelson. Naglagay pa nyo Amoy agad na kurang di pa nagpampamulot na nakyo. Baka makaarami ti saan namot nga amo nga dakas gayam nga ramidan na. Aywanan nyo ta anak yo, delikado. Sige, patuloy ako. Jadi sumang petak manang nami sinabadak di kiti talungan nakto. Tang, takagaya main. Bay, anong di kiti at tatibulsan? Kinunin ni Jun manang nami, di na una. Di kiti yun. Alak, Chico, mabalinan. Hampay, para bigat to siguro. Ay, Nelson, anong di kita? Nagtakaw ka ti Chico? Ang takaw at naragrig na ron. Dadahil gaya mapinalam. Bayat pailaing bakit. Si Kamay. Alala nyo anak ko ka. Ipaluom nyo. Adan to na luom nyo bigatin. Palubos siya po. Ngayon, magtutulak tayo Diya perdi nga pasit na, hanyo kang kanin. Diya lang nga na perdi. Banyo tagmulak to. Agmulak to. Iurnungin nyo tabukal lang to ata. Ibunubon tayo. Barbarang mapagbiag tayo. Agara. Agmula tayo tumat. Adunga Chico. Ngayon kabigatan na manunimi nakasapsapan ni Tata Baldo. Ngayon madito balay. Elson! Ni, Tata, ngayon ba kabigat yun? Aslasan saman nga napindas ti bigat kanya. Kalpasan nga nadoktalag na adutin naapras nga bunga na kiti mulak nga Chico. Ay, saan nga naapras di gaya, voluntaryo nga nagrag siguro, Tata. Ala nga voluntaryo. Kaya din ang ibagang nagburas ka, Sana ka nagburas, Tata. Nagpidotak lang. Sabi nga, kunada nga nagpuros ka. Di ka din magawat mo nga sanga. Isumot lang gaputa. Kunak, narnuyan di bunga, da isong nagbabad kita sangada. Hindi ba pag kukitain nga sapa? Nagsayan di bunga na kiti nambaba na magawaan. Pinuros mo lagi di. Tata, sa anak na nagpuros, nagpidotak lang. Sabi kami nga kawa, nakibiyangam na nagpidot. Tinapod nun nata. Ipakitak ka na kayo na kiti pinidot ko. No pinuros ko, awan ko matperdina, at pinuros ko nga rod, hanggang naregreg. Winagwag mo nga ta, sa naregreg, iti kwan, isot pa nagpidot mon. Tata, amo ti Diyos, no kumatada CCTV dya, kit mamalintay nga, review yun na di footage ti kwa, CCTV. CCTV nga bagbagam. Tata, amo ti Diyos, ipakita ka na kayo na kita pinidot ko. Pinidot ko, naregreg na datin, hanganak nga hangkuwi nagwag at apno maregreg a pidotek. Gada, Jesus, mamati ako mga rod. Kita nyo, Tata. Mabiklang data atap, dumapat na kanyo. Saan nagtatakaw? Dahil pa nagpidot mo ka na kitin na regregen, pa nagtakaw dahil tag. Alakit, saan kong ito nalulitan, Tata? Dahil panunod ko agad, awan mala sa servin ako na. Tadi yun tumatkayat nga mapan pidutin, sakbay nga madadael, taawan mo't di gumatag da perdina. Kaya adaman pala pakiranutan. Mabalimot pala di gudwana. Kaya mabalin di gudwana kisaan. Ngayon dati pa nagpidot mo. Pidutin mo yung manuno saan. Arig na pa nagtakaw dahitan. Tampi ko manimpakanam. Banyo tatat ipakadak. Tayo ito nung madamdam agpidotak tuman. Ay, anin. Basta saan kayo agal-ala. Agpidot kayo man nung nagpuros kayo. Agyaman kayo kidya. Tasaan ko nga saraan dahil dyan nga pakapatan nyo. Ngayon no siya ti sumro. Makita yo. Mangak dahil dyan pangapatan nyo tapno mangliko kayo bagna mapan talon. Hindi mamigat kami manong nemi. Si kantumat kami lakay. Gusto ko na ni Tata Baldo.
Kaya pidot ka, kinaregreg ket pidutem, no saan mong ipakada. Saan nga siya at ngarami. Alawan ko nakmayat, nga masaya nga, sumasaya nga nakmatlaeng. At siyempre, gamamangalad yun. Gamangalaman na dyan, ng ipauluman nyo, ipakita ka daw, mabalinan, ang nagpatag mabalinan. Napan nangalamanong na yun. Nangalat 5. Mambalingag pesuntang na naman, pisida mama, gabuguan mo muna. Binuguan na yun muna. Sana pinasit. Data ka pa set per day. Dito, nagmayat, na, pag sinimantang ang rodentang, pag sinamit tayo, inimas di kita nakumanong name tinangan, iti chiko. Basta ti panunutan nyo, sanggo tinaktakaw dito. Ornungan nyo tabukal na, ha? Padasan tayo nga bunubon. Barbarin na mapagbiyak ko. Kat na tayo man, tagmula ti adu nga chiko. Tadi tayo umapapal ka di chiko ni Tata Baldo. Narigreg lang nga rudan, parit na pailan. Imot nga lakay dahil. Manong name imay ni Nana Sima kalpasan kini Tata Baldo. Pati ka dida kayo nanak, tumay da kami sa langadin. Nasumalangad, barok, umayag agpadispensar. Tas sigun ka din karubayo nga nakasarita kat ibaga kanu ni Tatam Dalmas, Baldo ko nakuma. Nga arig na nagpidot ka manuno saan kat musaan mo yung pagkada, arig na nagtakaw ka. So nga agpadispensara kita, kasi diyan ibaga ni Tata yung Baldo, inong ta. Ihimot mo ko hamon tumatla mapan pidutin. Agpeso di ko na ni Nelson ko adamat pala pakiranudan. So nga sinayang na. Kasi lang nga dito nanay, umayo kita na. Magpakita ka na kayo. Ngay nalauman. Ito. Dito nga parte na, hanga makan nga talaga, dadail na. Ngayon dito apasit, nagmaya to. Masayangan kami mo, adamat pala pakiranudan. Ngayon na tamaybayan yung nga malunglusot sa dyan. Isungarod nga, kusat ko kang kabaro, nga padispensara mo ni Tatang Baldo. Kaya, abay nga saan nyo pala harvest ng gawin, kinagrigrig na. Di pa yung harod nakasarak iti buyer. Barbaring na makasarak ti buyer, tayo tungal daw. Tayo ito nabigat siguro, mabalindan nga burasan. Sikano, makibagburas ka ito, ba't ako Dan dumatandan mo. Abisyak, digital talon na. Mangkita kitulat sa bali na. Amutad da ikam kamakam ko nga pagmulaan. Kinunak manong naming insong bat. Tanowon ko nakuma. Tsak tumadla makasurutan da dyan nga Tata Baldo. Tsaka mo. Doon kagura na kanyak. Basit man lang ba nang dinaramid ko? Saan ang mawatan Nangalak lang. Sayang. Kitamkit na nakairanudan ni. Lalakay nga nagreklamon. Basta hanggang muntun ulitin, tinaramid mo. Sait mo. Burasan dan, na akong makasulisugan, nga pumitot ka na kiti marigrig. Ay, bayam lang, bakit? Lumulak tumati chiko. Nasa lang ang papayat. Paka-umaan tayo. Pagsinsinamit. Ini sa salog ko ititaltalon manong name nakigtuta. Nakaw. Aumatan ti pagnaan. Nakalalis to ng pinaramangan manong name ti pangapatan. Saan lang ti pangapatan nga pagpagnaan. Awang pulos ti mabalim mo nga pagserkan. Tapno kumamang iti pangapatan. Nakalalis to na Pauning alisto damat na nang remeng. Nakapuspускul nga remeng manong na yun. Siit, sangat, siit nga kawayan. Nadapay damortis manong na yun. Nakanalaan da rin ito damortis nga naragragmatan di bulong na. Sangat di damortis. Nakasisi na yun. Nadapay iskrelatina ang saus. Di kapilitan nga manglikaw
tawang matin na ito nga pangapatan. Idirugyak ko man timang likaw manong nemi ngagpadaya. Nakita ni Tata Baldo. Ana, karantaman ang tagpidot. Ayaan tata, inkarikbat ka na kayo nga hanak to nagpidpidot. Saan nga makastrakt sa kupan ka prutasak? Nakalalisto yung rimangan tata. Ewan, napalawlawan. Nangalalan yung tiga-tiga, damortis kada skrelati na nga nagango kada sanga tikawayat. Murdong tikawayat. Nakadadot maala dita. Dala binoon ko nga gatangag na kita iya sadag yung pagremeng mo na kada po. Isuda pa ito nang iremangan. Awanin na ti pangapatan. Kaya talagang awanin ti pangapatan. Ang ligaw kaitan. Basol yung matlang nang nangrunagan ka. Nelson. Nusan ka kung mga nagtakaw. Awang mat ti pambarak ko mga mangremeng ti pangapatan nyo. Itatamat. Mamin ano yung ulitek ti mangibagang saan nga takaw tinaramin ko. Masaya nga naklain ka digdi na. Kaya awanin ta dupay nga sa amote nga ron. No pinuros mo. At adumad digit magawgawat. At permi nga narnoo yan tibunga nga ron. So nga bimabat di sa nga na. Nga bale. Taorin no, ikatagtumot lang deta remeng ta pangapatan. Basta lagi na maburas into bigat. Apa into bigat pa nagburas yun tata? Wen, dan mangangkat, bayar ko. Kapod no na, masang elektron rabi iso na. Umiyan pa yun dito balay. Masapa minto nga rugyan, puros. Kada giti mula, bunga ti mula kang chiko. Ay, manong nemi nagastar ko ti about 1 hour nga nang likaw. Nabayagak ko man manong nemi nga aday taltalon ko no saan nga narambangan na siya nga pangapatan. Lagang basol ko matgad nga peso. No saan nga nagpidot, iti narigrig nga bungat chiko. O ang kumatnambaran nila kay Baldo nga nangrambang nga pinalawlawan na ka na pinsan ti kaprutasan. Sa alang at chiko manong nemi ti kaprutasan na. Do pwede kita mangga. Wan. Do pwede ka na. Guapols. Ado na dumuduma prutas na. Yung ti madamay iti nga agbungbunga manong nemi ket chiko kamabalinan nga harvest. Nangina siguro chiko ita per kilo. Ay, naginanak labiit manong nemi kalpasan na ang tulog ko ti aramidek. Wan. Mula kita. Oreta mabalinan nga mulaan iti ginaitak nga daga. Sinapsapak tinagsarda yung manong nemi kapata mabayagak nga maglikaw taumot ti pangapatan. Ano nga tano, ikatek ti mabaling ko pagnaan. Madi. Alis tumudlaan. Wadaak lang. Sa ko laktawan. Tapno, unsa? Tamang liklikaw. Maamon. Tamang ano naman makakita kanya kita ibagada man. Ipulong naman katatabaldo. Ang mga ano yung baga na trespassing yan. Nasaraan lang aro din sa pangapatan, sarkampay lang. Mapamo pa lang dadaulan ko na nanto. So angin na nanusakon manong nemi, iti nanglikaw man eh. Nagbalo na ko mga roden ko naktinakam ko. Hasta o iti bandog ko nagdimbanon dito pala eh. Ay, apo, kung api kasta mo na di bandog mo. Umatan di pangapatan. Ana? Ang nakinuha na? Rin mga nga namin pinsanin na kay Baldo. Pinalawlawan na kadigit remeng. Iti kaprutasan na. Hala nga na di pangapatan tinirimangan na. Ana tano, na di pangapatan ti pagrimengam lang, mabalim mo ti lumusot. Ang naon lusutan ti taon nga mangapat na panapinarimangan.
Oo na matulpit na matin. Oo nga ron. Yung na minsan, nakay, basol mo. Ramraman mo, di kita dumang mga apat iti dayta nga lugar. Tagpabada kayo nga mangliklikaw. Oo nga ron. Walit ako Nintun bigat ka no, burasan dan di bunga ti Chico. Kahit mo sawan, nintu awanin ti bunga di Chico. May katun di ramang. Ore saan Eruam min ti bagkimin niya, magliklikaw latan, sa paim mi ti magnanat. Agrubwatan tapno saan ka mga mabayag unat itatalan. Bagay. Bagkid di ata, inikan na deta nga lugar, nga kas pangapatan, ti mayo manong atawin. Kada gito yung malay ngamin nga Dati mat nagpinpido to kada gani marigreg, di ba? Tamang pailang ko nakbata na. Naminsan lang pimidot, jakbat pinidot amin. Ano ba mo? So kayat na diso. Dagana gayam, di dagana. Manong nami nalukag tinaimas na turog ko idita wagwagan na kariingan ti asawa. Abay naku. Bigatan na agsapan parbango na. Tenga ti rabi Kaya pingarot nga rin ni ingnak. Susapo. Kumita kayo ti bandanat daya. Abay. Awang ka di madlaw mo. Bandanat daya nga. Inlokat ko ti tawa manong name. Ay sus! Impyerno! Inutiri jay. Inutupi ko No saan nga ti kapura pangapatan. Iti kapurtasan na tatabal to. Mauro-uram? Uy. Nakadagdagkal nga uram. Isus! Sinot ng uram? Baka pabasulan na kang tumat manin, tatabaldo. Diyos ko saan? Apa ko mga ramidag? Diba? Rinim mga nakadagiti nagkango nga rimeng. Kawa na, alis to lang gumla, permi nga nagkango. Susapo. Kaya di na mapansibsiban. Ayan na natatabaldo. Imposible nga din na madlaw. Hanga makariing. Imposible nga namadlaw nga. Kas na unit gulayaban ti apoy nga manguraman ti sibubukal nga kapurtasan na. Ay susapo. Slasanak pa lang mamati na kay. Tinakabutbuting dito Kat sikati ada basol. Nakakon. Siyak ti ada kaguran na kinatatabaldo kapatikas dyan. Iso nga siyak na atapan da kasta. Posible na ita. Si kalaki na tatapan da. Jesus ko Atapan da man nuno, atapan da unyon. Amo ti Diyos nga saan nga siyak tinapan ng bilpog. Iti ado nga remeng kaputrasan da. Kaprutasan da. Tsak pahin mabalbalikas Diyos ko. Ini ito makangig kami ti kiss manong name ikis ti may sa bakit. Dejayan, ti asawa ni nakay, baldo. Garod. Ikis kag papaaraya. Anang arti may tulong ti ita. Ninana si Manay niya. Pukpuk na rin na kami. Tulungan na kami samsabat na kumakat. Maura man. Dumapon. Bumaggang. Marpugan di kiti adong nga chiko. Ganda dumapay nga protas, be. Tumawag kay ti bumbero na. Dito pagtawag yun kung nakdinakam ko. Kasi ano pa yung masabsabam na ita? Mabangga agsakdo sa mo isubsab awanin na. Alala, agkutikan tabarbarin mo mahal nga sikat papasulan na. Papasulan na akmanunusaan. Orek kuti akbakit. Talaga nga saan tayo nakabaylan pa. Ado, kaya maginam, ang takad di nga rudmayat ita nga tumulong. Ang takad mayat nga rumwar, kadigiti balbalay da. Apay ko na. Kinaban naman nga maniramangan di pangapatan. Manot na apektaran. May salang aldaw. Nga
hanggang nga nangapat, may sa laal daw nga nang liklikaw kami, nakita sakit tinakam ita, dagiti padak nga nabanlog nga nang liklikaw, nga saan nga nangapat, na paano mo trinimbangan ti pangapatan. Ngamin pinsan manong nemi nga nauram ti kapurtasan. Namnamain nila kay Baldo nga makaigamanin ti kwarta paglakwan na karagiti bunga ti mula na kachiko. Ngim di mapumanong. Agsapa manong nemi. Deta, namnamaik siguro manong nga umaynak sa langadin nila kay Baldo. Ngim diyang madlang mauray nga dumang salangan kanyak manong. Kahit mapanak man ito taltalon. Saan nga sadya tinagnaak iti pangapatan manon nemi numampay na uraman dakitiya da irimman. Yung tuloy ko lang tinaglikaw manon nemi. Liniklikak deta nga timapon nga kaprutasan nila kay Baldo. Imagine. Mano piraso lang nga pinitot ko. Nga at perdina na nagregabunga ti Chico. Nga uminak kinungungtan nga baga nagtatakaw. Nga po ito dito nga napasamak na panarinimangan ti aglawlaw ti kaprutasan na kadagiti narurukop nga remeng sino nang gilayang aging ka manong naming si Miplot iti panunot ko ni Yang ni Eng iso nga ta dedya nga minyan ala sus narikat dapat nga ito duluang. Kat siya madlang tinakaduktal kang kuha na nga nakaigam iti posporo. Nga posporo nga awamat nagyan na. Sigun iti inana. Yan, maka-imposible nga awan nagyan na kunakman. Taamumat nga imaginin mo no iladawan ni eng da jay panangikiris na kasi sa sagmayat kunan. Hindi kataltalunan manon nemi may dimanon dito'y ni Lakay Baldo. Nelson! Nakay matkayan nata. Napaunay mo ito tinapasamak hindi ka protasak baro. Huwag nga ro tata. Nakaring kami ang perming gimil ayaban. Ori nga tamad no nagtitinulong kami nga nakalat sa nga timbang nga danom sa aming pinalawlaw nga sinabsaban sa nakinabailanin tata. Alis tumat ngamin nga gulwil ayab di nakapuspuskul nga indremengyo. Asunong tinamnamayang barok nga nangaramin. Simiplot iti panunod ko tata nga siyak ti umunang atapon nyo. Agsipod nga rod. Imedak sinarangad nga yung pagayo nga agtatakawak. Nga retetreson no apay nga rinimbangan nyo. Tapno awanin ti pangapatan mi. Kinawanin ti makastrek iti uneg ti kaprutasan nyo tapno awanin ti takaw. Mamut yu Diyos tata. Masaya nga naklayang karigitibi. Bunga na regrig nga dapalang pakiranaw da. Ngayon, kasi diya matenti pa nang ipapanyo kanya. Nga dati kapunan no aping rinambangan nyo. No kumasaan nyo rinambangan, ore at ako mamat na pan ng dilpog no anyaman dita, kadikiti naragregla nga bulong nga nagango, itaglawlaw dikiti puunti prutas, saan nga narupuog haang namin pinsan nga naura makasta tata. So kano to masapul nga anugutin tayo matibidot tayo. Bidot yo, di pa nang remengyo, nga di inremengyo kat alisto nga gumilayam. Di yung pinanunot, ang mga agsigarilyo kat mapan na ipurwak na ito rong na kat job. Sigarilyo nga ta. Hana agsigarilyo tata. At mabaling awan lapulos ti mabalib mong atapan. Ketsyak kanyo atapan. Hamok na hamo maramin. Talagang tsak marami tata.
Kaya mawag ka dito atapan baro. Kaya oray man atapan tayo. Adapay maramidan tayo. Ngayon kahit ko lang mamuan no sino. Tata, dito agad ada panagatap ko. Posible. Ngayon jak man mabali idiretsong ito do. Managip yun na tayo ko. Awawagan dati eng-eng. Niminyan. Tawagan dati piti-piti. Kada kumpurun na pangawag na keng kuwan. Tayo anak. Sino akin anak? Anak na Victor. 8 sa taon na. Mo. Pasira makita doon nga mas asudag iti kapurtasak. So ba't atatapag nga mapanagpidot? O agpuros ko na kumaang baka hanga makagawaan. Awamat. Baka di naman amon agsukdal. Kadi di panakapimido ta kiti narigrig nga bunga ti Chico tata. E di rumuwarak nakita kisuna. Nakiigam ti posporo. May mawanan tinagyan na. Indagas kisuna. Kaya baga kadakwada kadig naganak yung kuha na nga saan nga iruruam nga pagigaman ti posporo delikado ko na. Isumatak. E mabalin niya matama nag-imbestigar. Kaya ba't na medyo at kurkurang dahil ta tao akit amo na mat ka admitiran kat ti inaramid na muna saan. E mabalin ka di nga sumangat kan barok ta. Nagkuyog ta. Tatang. Aminin naman muna saan. Haanin nga may babawi pati napasama. Punya ron. Yung tapos di kasi takit at dasakbayan tayo. E kasanon no balay ti mapan na dilbogan. Sabagay. Tapos no amuda nga balagan amuda nga aywanan ti anak da. Napiata kaprutasan. E kasanon no at da balay nga mapan na dilbogan. Arigat agay ayang ngamin ti apoy. Ora anya klase nga panagay ayam ti apoy tata ket madi. Sige tata, pagustuhan kayo. Ngayon mangligaw kayo Ay kahit mabalimbat na pagnaanin barok dahil ko pangapatan. Di sadyetan nga mangapat. Baka ano at namat palabaggang na awanay. Isot nagnaak. Hindi makadahanon kami dating nga tika protasan manong nagsarde nga kinitak taglawlaw. Adan sumatla siguro pagka panagbiag di ito'y tata. Ito no ko hamat nga natay nga namin pinsan. Ore no adan to agsaringit. Nawanin na. Hantun nga nasayaat. Tibungan na. Saan nga nasalunat ti puon. Tanapuoran nga rudin. Hindi na nga ratiran tayo ito yan. Baliwak man yung tegmula. Kahit manyaman tinakabasulak. Na nakadusak. Sang kuntun mo lulitan barok. Baka mat na ko aladan yun ton. Awan ramang nang madaalad na. Pakiramanan ng tumatan na ito pangapatan. Ay, nung aladak man, saan kong alaladan ti pangapatan? Narikat kami barok, ngay parit ti dalan. Nagdakil anam ayo. Kana ito yung naaramid nga pangapatan. Napatig ti dalan. Kasla kapatig ti dalan nga mapan kiniya po Diyos. Alakad na siya at unit tatata. Nasilawan ti panunot yun, tahamoy pa yung sawan ti Diyos. Nabanggam nga rod, manong name iti ayan, dayeng-yeng, manong niya, eng gunakit. Ada nga agay-aya. Kaya na pusporomat ba ng tigigaman na, manong name? Hey, eng. Ay, iya, nakahadamat na kita kan nakengkuana. Jaka di ba't ko nakabsat nga saan yung pag-igaman, ta anak yun iti pusporo. Awan nagyan na reta, mga Nelson. Ado bakantad ta, ayaman na, nga awan nagyan na.
Awang ka dito atap yo nga ti anak yo tinapan na nanguram iti remeng ti kapurtasan ni Tata Baldo. Ay saan nyo nga papabasulan ti anak mi? Agigigaman ti pospuro ng awan nagyan ako nakmo. Ano nga tanong pagsaludsudan tayo? Kinunamat manong name niya Tata Baldo. Ito pagsaludsudan nyo kung ti amahan na sila masurun. Ay eng balasan ko. Kaya't mo ti kwarta. Ano Baldo? Walta kwarta. Kaya ko Ito yun. Iniyawat na sa nga gasot mo. Kayat. Ano nga ti kayat mo? Baka pili ka ti 500. Kada 1,000. Di na kayat deta. Tata. Ti kayat na kat 20. Saan nga orange ti color ti kwarta. Di na kayat. Dati. Ito nga ti 20. Ito kayat mo. Thank you. Alagat orange no ko pinuoram na jay kapurtasak agad ko Kang kalata kwartang. Nagmayat ang bunyain. Omo nakaranran niya. Gangbayat. Sikati ng puor? Nagmayat dada. Nakalak tipos pro. Nang libas ko ada palito lang. Agad Opo. Napang ko. Pinasgid. Opo. Naglawag. Nagmayat. Alakit awanan ti adupe nga sao kakabsat. Inamin ti anak yo. Kanang itat kayo ito sa mong Tata Baldo. Baldo ko nang. Tata Baldo. Ano gusto nyo lang nga talagang aramid ti anak yo. Awanan yaman na kanya. Ngam kayat ko ti agsakbay. Kenda kayo, oreg da kayo agsakbay pa. Wana, nampid na sa lagango nga remeng napuuran ngem nung arod balay. Kaya damat balbalay dito nga alis to nga papuuran. Di kita nagdiding tilabig. Di kita nagatap ti panaw. Kasi no, iso ti pag-angawan na kapag impurwakan ti nasindyan nga palito. Kaya napudno na Tata Baldo na ibaga kadakwada idi. Nga siputan da lang tanak da. Ay mamapatyan yung karot nga di hanga mabuteng ti anak min. Nga rumar di rabrabi nga mapanid sadyay. Awan ka buteng ti mama nga hanga kompleto ti panunot na. Ti adda iti trip na. Di makita na nga aggilap. Kaya nyo ti reaksyon na kat kastaon ti ragsak na nga nakakita at pero nga karub-rub nga apoy. Adamad lang ka na kayo nga mga mono anyat karakter ti anak yo. Tada kayo nga kadandan na. Kaya't yung arod, nga dato'y balayo amismo't puuran na. Iso nga, taramidan nyo, when kan mabalin, ti posible nga sumged, nga mabalin na kay ayamin, idulin nyo. Saan kaya gliway nga manglipat amang idulin. Idulin nyo ti saan na nga masukainan. Sige. Inkamin. Kunani, Tata Baldo man. Ala, Tata. Pare Nelson. Alakit, pamakpakawan ninyo lakuman natin anak ko. Ken kada kami nga mangkan kanunong kang kuhana. Nga mga saliknip pa lahin kang kuhana din tuta. Orida kami kat mamati kami nga isut akin naramit. Ala, bayan nyo, Tata Baldo. Pare Nelson, guardyain mong naimbag ti anak mi. Aspay namin adda isuna, kasta ti klaset na. Gift child ko na dang saan samad. Mangirubon samad. Mangirubo dahil tano saan yung bantayan. Nga maggabalin ng gift child, no amuyo nga iwanan. No amuyo, nga aramiden ti amin, tapno, agbalin na swerte yo. Siging kami. Danda Tata Baldo. Ayun. Sige. Tata, Dadya pangapatan, aladan nyo.
Aladak gawing pinsan ng MJ pangapatan. Kasi diyan nga awan ti alad na nga mabalin nga pagnaan. Yaman kami nga roda. Napatig-unay ti pangapatan, ti dalan. Ti dalan kat napatig-unay. Saan nga mabaling nga saraan, tanong masaraan. Isos, kasla mo la saraanin iti panagturong mo sa jalan. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi inaladan nga agpaiso ni Tata Baldo at kaprutasan na ngem di pangapatan. Nawaya kami nga mangapat. Ngem saan kang minamakastrek iti ayan na iti nagbabaitan di kiti prutas kunak kuma. Namin pinsan nga sinukatan na. Nagbalbalyo nga nagmula ni Tata Baldo. Gimiddan kami met manong nemi kadagiti anak ko. Tadamat panglawain nga mabalim nga mulaan kadagiti prutas. Tapno saan ka umapapal nogbunga man dagiti prutas. Yagdama manong nemi kaprutasan manen ti ayan ti kaprutasan nga nauram ni Tata Baldo. Ket nagtultuloy ti pangapatan nga adda pangapatan mi alis to nga makadanon iti taltalon ken agawid iti pagtay. Nadakkel maten dagiti mula mi nga prutas manong nemi pagapapitan min. Gabutan addan iti college iti inaunami addan iti high school dagiti dua nga inauti. Dito nga rod manong nemi iti pakasaritak. Kadagyaman naklaunay ti laing mo nga nangurnos kalpasan nga nag-insend ka ti detalyena through your messenger. Kadagyaman naklaunay ti laing mo nga nangibasa ket sabi ko tada itong istorya ket adda maibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Toy nga kadagyaman nga pagayam mo Nelson. Thank you imat kang ka Nelson. Pangapatan kada.